Okay, good evening, good noon, usab kanatong tanan mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban kanako karon. Diining kamudtuhon alang sa ato ang katekisis, no? Manalaman gyud ginagmay mga higalang mga pagtulunan kabahin sa atong pagtuong Katoliko o mga pagtulunan nato isip mga sumusunod ni Kristo. Abi no ato na ang ating bayaon o good morning usab ang atong talahurong obispo no, Bishop Julito V. Cortez, ang atong obispo sa Diocese of Dumaguete, ang ato usab nga mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya, ang atong mga labi na gyud ang atong mga kaubanang pari diri sa Diocese of Dumaguete. No, salamat kayo. Daghang salamat usab sa atong mga kaigsuonan nga mga kamadrihan, no, nga nangalagad usab ang atong mga kamadrihan diri sa kuan kini Carmelites ato mga Carmelite but aganaan ba no, usually anak makutig palitan din ha o kanang sa ngalan ana kini bang ustiyas gagmay og dagko niya gawas ka mo palit ko mo hapit pug pangayong itlog kay dagan makain sila itlog kay kanang tagaan man mga intentions so nya mura dili na nila mahurot no tungod sa kadaghan na kayo mo parsad ta mo ngayo sa taginagmay niya dili po din taon sila mo hangol hatag po din tao ginagmay po sila no pamarayag ragot ingon diana abi no ato di ay nga timbayaon usab o good morning o good noon ang atong mga mayores no kumusta na ang atong mga mayores Lukop, Kabisana ug Mindanao no yaan po natong atong mga mayor mahigala ha syudad lungsod o mga kuan mga dagkong syudad kagmayng syudad ako dayong mayor diri sa Dumaguete atong timbayaon si Mayor Remolio. Ya dito sa Bayawan si Mayor Jack gwapong gwapong pagka-mayor diha sa Bayawan si Jack sa tayo apelidong Jack no nalimot ko kasi Mayor Jack ayan no no o niya ato po nga timbayaon ang atong mayor usab diri sa Shatan no si Mayor kining Diaz no Fritz Diaz ang tanan diri sa Kimansab diri sa Tanhay no si Mayor kining Aureliana ba no Aurelia no o ano ko kaila kay mga mayor may gara sa una nga naapa ko sa kuan naapa ko sa kining public affairs memoret na ko ng mga mayor karon limot-limot ako gamay of course ang manghod sa akong classmate nga si Mayor Rafi Andaya kini si Rafi mahigala manghod din sa ko ang classmate sa una no suod na akong higala si kaning Brad Lito Andaya hala no of course ang atong mayor diri sa kini Ayungon si Mayor Dennis Amancio ug dinha po si Bindoy o kaila ko ako man ang paisano si Mayor Salimbagat kumusta na no hala no ari kita wala lang usa kita karoy kuan mahigala ha wala lang usa kita karoy kining CBCP News kay medyo busy ko ron gamay mahigala no wa pa jud ko ba mayor na pa jud ko kana na busy taron gamay mahigala. Okay, padayon kita manghigala sa ato ang mga buhaton ari kita sa atong Saint of the Day. Kisa may ato ang santo karong adlaw no tan-aw nato diri sa atong listahan no natay listahan diri mahigala sa ato nga mga santo. O sa tarong pitsaha, no? November 22. November 22 ang ato karong santo sigundiri sa atong listahan. Walay lain kung dili si November 22. Wala man diri mga higala. Nalahos man December 24. Ari kita speakas. Aritas Pikas, November 22. November 23 man siya. Nasa sa November. Niya, yun. Santa Cecilia. Iyan, no? Abi no, kini si Santa Cecilia mahigala ay a young Christian of high rank, married to a Roman named Valerius. No? He was converted. She was martyred together with her husband. Unya, kini si Santa Cecilia mahigala, she was referred to as the patron saint of music. Ayan, believe
that good music is an integral part of liturgy. Oh, mo na ini siya, no? Si Santa Cecilia. She believed that good music is an integral part of liturgy. No, nituo gini si Santa Cecilia mahigala nga ang nindot kaayo nga mga musika apil gina sa kanang gitawag nga tog liturhiya. Yan, no? Now, sa karong adlaw mahigala hinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolik Simbahan nga mao si Santa Cecilia, Saint Cecilia. Beno ari na kita mahigala sa atuang catechism. Okay, diyan mahigala counseling of persons. Okay, ano. 9 ways that we can participate in the sins of other persons. Oh, saon man nga kana mahilambigit kita sa sala sa uban. Ngano saon man nga kita makasala na pud lamang imbes wala pa unta to nakasala na pud lamang, no? Okay, number 1. What are the ways that we can participate in the sins of another person? Number 1, by counsel. No, kana bang magtambag-tambag ka ba? Nya tungod sa imong tambag nakasala na Hinoo ning uban, ang sala nga hiyang nahimo apil ka. No, you are kanang gitawag nato you participated in the sins of other people. Ngano man tungod kay imo mangitulo tambag-tambagan. No? Number 2, imong gisugo. Kanang musugo klaro gyud na. Kanang ikaw mo yung mastermind. Mastermind. Ikaw gyud nakasala gyud ka ana. Number 3, by consent. Kana bang ni kuan ka ba, ni uyon ka ba, nisugot ka nga buhaton niya ang daotang butang. Ikaw gyud na. And number 3, by provocation. Kanang imong gihagit ba? Di ka kakaya na. Bisige ko no. Ano mo ba? Di kakahimo ana ay. Kahimo ana. Ingon nila muna napugos na lamang kayo mong manggihagit. Muna gitawag og by provocation. And number 3, by praise. Ayan, no? Imong gidaig sa amngilngiga kay nang imuhang gihimo dong kanang salaod nga imong gihimo man tingilngiga ka kay ka. Wala na, nakaparticipate ka in the sins of another person. And number 6, by concealment, wa ka nitugan. Sa ato pa kung nakabalo ka sa usa ka krimen, unya wala nimo itugan, nakakuan ka. You participated in the sins of another person. By partaking, kanang imong gitabangan, klaro na gid na, no? Klaro na gyud na nga nakasala gyud apil. By silence, of course, no? By silence, naghilom-hilom ra gyud ka. Kanang by concealment, gipangutana ka pero wala ka nitugan. Pero kanang by silence, nakabalo ka, nya walay nangutana nimo, naghilom-hilom ra gyud pug ka. And number 9, by defense. Kana batang imong konsintihan ba, no? Yung mga kalagmitan sa mga ginikanan, no? Kanang by defense kana bang ilaha bang mga konsentidor ba? Manay pinulungan nato mga konsentidor. Ano? Konsentidor ka nga pagginikanan. So muna siya ay mga sala nga nakapil. Taon sa ganito, what are the 9 ways that we can participate in the sins of other people? Busa ato yung likayan, by counsel, by command, by consent, by provocation, by praise, by concealment, by partaking, by silence, and by defense. Okay, ari kita sa lain nga topic. Okay, no? According to our Philippine laws, criminals can be determined in many ways. No, kabahin na sa mga balaod mahigala, no? Unsa man ang mga basihan nga ato ang mailhan ang mga kriminal. The ways in which we can determine a criminal act and a criminal, of course. Number 1 is principal. Dili principal sa eskwelahan. Kana bang ikaw gyud mao'y nagpatay? Yan, muna gitawag og principal suspect. No? Principal suspect. And number 2, accomplices. Imong gitabangan. Muna gitawag na to og ikaw mo ini tunol sa kutsilyo pagdunggam, ikaw mo ay accomplice. Number 3, accessories. Kana bang nitabang ka aron nga dili madakpan.
Oh, accessory na. Number 2, aiders, passive rule. No, kana bang lookout ra ka ba? Ikaw ra mo'y nagsulti nga naa din na ang inyong ambusan. Nara dapat diha agi. Abettors, abettors, passive rule. Mao gihapon na, no? And then conspirators involved in the planning. So kung naa ka na, kanang principal, accomplices, accessories, aiders, abettors, and conspirators, no? It is a criminal act. Dili ka makapasagad ana kay kuan na siya kanang ikaw gyud may naghimo, imong gitabangan, imong gitaguan aron dili madakpan, unya imong gilahimo kang lookout. Abettors active na gini kining abettors. And number 6 is conspirators. You can still be considered as part of the crime. Oh, klaro ba? Last kita. Okay. What are the 4 Bible steps to spiritual formation? What are the 4 Bible steps for spiritual formation? Number 1 is pagtudlo. Sa ito pa, pwede nimong gamiton ang Biblia sa pagtudlo. Number 2, pagbadlong. Pwede nimong gamiton ang Biblia pinaagi sa imuhang pagbadlong. Number 3, pagsaway. Pwede nimong magamit ang Biblia, ang pagturunan sa Biblia aron masaway ang mga daotang buhat. Okay, klaro? Klaro? So, muna siya. Muna siya mga ways nga mga steps to spiritual formation. Okay. So, medyo din lang sa kita ko ito mahigala, no? So, daghang kayo salamat ha sa inyong pagpakiguban. Bueno, ato dahil nga timbayaon o advance happy fiesta ang atong mga kaigsuunan nga taga Dumaguete, mga Dumaguetinos. Hapit na yun inyong fiesta ha, November, kasi naman tarong adlaw, Merkules, ang inyong fiesta karong Sabado. Okay. So, daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas!